Mutuo ba mo sa giingon ni San Pablo nga ang Dios nag-ingon ang kaalam sa kalibutan o kaalam sa tao binuang ra para sa Ginoo? Tuo mo nga kining atong gitawag kuno og kaalam nga tawhanon binuang ra gid na para sa Ginoo? Tuo mo dili? Hoy, lingiyay mong tupad ingnaon sa may imo rong gipaningkamutan ang binuang. Nagbinuang ka. Kay kita ra ba perti natong paningkamot nga makakuha gitag kaalam nga tawhanon. Una eskwela gyud, eskwela. Kinahanglan gyud og maka-eskwela na unsa pa na masteral, magdoktoral, tagpila ka buok doktoral degrees. Kay lagi mas nindot gyud ang daghan tag makatunan. Siging imbento aning mga technology ana lipay kay ta kay nakahimo na gitag cellphone. Sa una ang teleponob, sige tag dadag teleponob na ay wire, dagko kay wire na dugay, gamay wa nay wire pero dagko pa to kaayo. Radyo hangtod karon kupta nalas kamot porting gamaya nana diha tanan. Lipay kay ta kay this is success sa atong intellectual capacity nga nakamugna tag mga butang nga makaingon ta sa Tagalog og kamangha-mangha katingalahan. Nya lipay kay ta ana nanatay satellites ana kahimo na tag mga rockets nga mga bot ngadto sa laing planeta, mga eroplanong porting dagkua, mga barkong porting dagkua nga mulutaw sa tubig, makakargag tag pila ka libo hasta pagani mga eroplano o mga sakyanan kargahon pa. Lipay kay tana pero para sa Ginoo binuang ra gid na. Binuang kanus man ta mo ingon nga binuang kung ang atong gibuhat dili makatabang aron mabuhi ta. Kung ang atong gibuhat dili makatabang aron magkahiusa ta. Kung ang atong gibuhat dili makahatag og tinuod nga kalinaw og kalipay natong mga tao. Magunsa magnaatay mga racket, nanatay mga cellphone pero nangaguba ng pamilya kay sige ng kinabitay diha sa social media. Magunsa man og nindot kay tag mga kwarta, nindot kay tag mga kwarto, nindot kay tag mga balay og sakyanan pero nangabungkag na kay nagsigig away, gasige na og binakakay diha sa atong komunikasyon ginamit ng scientific nga mga gadgets. Bitaw nang karon gubot kay na dihang kuan nang naadas ki OGC ngano man doon ay duha ka versions nga atong makita magbase ta sa social media kay man sa ta mangadto didto nay duha ka buok atong makita ambot kinsay gabinuang na ay moingon nga ang mga pulis nga nangadto daghan kay armas gida na asad sila picture na tanan nya kun ari sa kamaminaw sa pikaside moingon sad ato sad ng mga authority why armas why tirgas ang mga pulis. Hay may tinuodan na ha naasay muhatag yun og suna sa atong Pangulo Bongbong Marcos, hatag og suna nindot kay pakpak og maayo atong mga nanambong sa suna nga naatay 5,500 ka mga flood controls nga nahumana og naapagyoy humnononon pa pero dangtag pila ka adlaw baha daig maayo pertig yung luno pa karon na sad ni uwa na sad kinsa ning bagyo hase inting
kanis inting kugihan man idinhing mo serve nato pag umangkon man ang idna inting. Pero dito ni hasi na sa dito Luzon nanasay nangaanod hasta mga sakyanan nya katos ang gauna pag humangyo og sulti adto ni President Bongbong Marcos nga naay 5,500 adtoon bitang Karina kanis Karina dinhi buotan man ni kaayo magsige mo ni natog doyog dinhi head ginas katikista. Pero pag abutos Luzon pagkadaghanang lunop. Ay my point is ang tinuod di ay nakaalam ma-check na diha sa reality. Truth can be checked in reality. Dili lang sa huna-huna, dili lang sa pulong, kung dili diha gyud sa buhat o sa nabuhat. Kung ang ato ganing gibu atong gipanulti, ang atong gihuna-huna, i-check nato sa kamatuoran, dili gani tinuod binuang na. Atong i-check ha. Kinsa may magsulti gis tinuod, ang bata o ang ginikanan? Kana. Mao na ang bata wa man siya kaalam nga tawhanon. Mo na pirmi ginang tinuod ang iyang isulti. Pero mogamit na kitag tawhanon na kaalam sama na to mga dagko na kamao na tang mamakak. Mao na magkuntis na ganing atong kaalam maglibog na ta. Ay karon magsige man kog tan-aw social media maglibog ka naparoy amot tinuod ba ni kamo na lay check ani maroy katap man ada social media nga niini ko nung panghitabo na sad karong bag-o sama nang naski OGC nga kanang gubot kaayo diri sa kanirong bag-ong mga igo ani na sang lunop-lunop na sa dito sa Luzon tungod aning bagyo. Nagsigi ko pangita ang mga tao og asa ng atong presidente. Amo tinuod ba wa na lang sa kumangita. Nagsigi ko asa ang presidente wa naman nya nadayo yung mga report nga amot katuhuan basad ka na kay kanilaging social media perti man sa gining mo kuan na ako ni report nga tuwa ko no sa kuan hospital nya wa gyud gipakita nga kamatuoran ato lang nang i-check niya na hospital ko no sa nang ilang ingong blue okay ba no sa nang blue color blue ba na o code blue ako kasabot maglibog ta maglibog o na kanus aman ta mahimong kasaligan kung mogamit tas kaalam nga Diyos nun o unsa may kaalam nga Diyos nun kanang gibase sa gisulti ni Kristo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo pag humanyag tudlo sa mga tao giingnan niya si Pedro palawod og jutay niya itaktak imong pukot. Unsay tubag ni Pedro? Ingon siya, Lord, tibuok yung gabi nanagat mi. O kamatuoran na ha. Tibuok yung gabi nanagat mi. Wa gid mi kuha. Nya sila si Pedro mga mananagat gito, mananagat pulos mga ekspertos pagpanagat. Pagkagabi nanagat sila way nakuha. Pero karon adlaw na gisugo sila nga itaktak inyong pukot nya gipakapinan pa gyud ni Hesus aron makakuha kamo. Niingon si Pedro magtutudlo naghago kami sa tibuok gabi ug wala kami nakuha apan kay nagsugo ka man akong itaktak ang pukot. Kay nagsugo ka man akong itaktak ang pukot. Giwagtang ni Pedro ang iyang kaalam, isip tawhanon, isip mananagat. Gisunod niya ang pulong ni Hesus nga usa ka panday dili mananagat, pero mituo siya nga pulong ni Ginoo. Pagtaktak nila silang pukot, porting isda ilang nakuha, hapit na sila malunod, hapit na magisi ang ilang mga pukot. Porting daghanang nakuha. Pasabot, nahimo silang successful nga mga mananagat tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo.
Kita sad, ako isipari, kamo mga maestra, mga ginikanan, kining atong mga empleyado, mga businessmen, mga politicians, mahimo ra gyung successful ang atong mga gipangandoy sa kinabuhi ug ang atong mga gipamulong basta sugo nas Ginoo. Di gani sugo sa Ginoo nya atong buhaton, hagba gitas unahan. Or bisag pulong panas Ginoo ang imong gisulti pero wa nato puy ang maong pulong, hagba gyapon tas unahan kay naa sa daghang gagamit sa pulong sa Ginoo, ilad-ilad ra kana ding I love you kinsa man ang pulong, kinsa nang pulong sa tao I love you sa Ginoo na sa Ginoo ginang I love you, pero gamiton usahay sa tao aron lang magtinukhangay. Oh, ingon imong uyab, I love you. Nga tutag motel. Kay I love you man. Sige, I love you to. Adto lang ta sa Hagunuyan. Oh, ana, kay wa man tay budget kayo. Adto lang ta sa Kasagingan. Ana, unya. Kanang buhat din as gugma, kanang premarital sex, kanang kabit-kabit, kanang same-sex union, buhat din as gugma. Wa, igo ra kang gayaw-yaw o gugma, pero ang imong gisunod ang gana. Dili gugma, gana ang imong gisunod. Ang imo rang ba mo'y galitok nga gugma ni pero gana di ay your sexual urge mo imong gisunod, dili ang impulse of your heart nga nahigugma. Kay ang tinuod nga nahigugma moamping physical and spiritual nga wholeness sa tao. Ang tinuod nga nahigugma mulikay gid na sa sala, kay kahibaw ang nahigugma nga ang sala maogyo'y tuburan sa tanang kadaot. No napagkatao sa mahal nga Birhen Maria, wa siya'y buling sa sala, immaculate siya. Aron mahimo siyang agianan sa grasya, dili sa disgrasya. Ug ang tanan nga gipamulong o gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, ato ginang mahibaw-an nga pulos gyud pinasubay sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may resulta, nahimo gyung kaluwasan nato. Pag-ingon sa mahal nga Birhen, mahitabo din kanako sumala sa imong pulong na mabdos dayon siya. Kinsa may iyang gimabdos? Yawa o Ginoo? Ginoo, kay mahitabo man kanako ang imong pulong. Ang pulong man sa Ginoo pinaagis anghel. Ay kuno linya imong tupad. Ing na di ka musupak sa pulong sa Ginoo. Di ka musupak. Pananglitan ron mo ingon ang Ginoo, pamalit mo slat. Oh, kana sige magina natong sulti dinhi, pamalit mo slat nya ang imong hunahuna magsiging tiguman ang kwarta kay ipaayo ni imong balay. Tiguman na kay mo palit para bakag bag-ong cellphone. Tiguman na kay na para bay refrigerator palitono na pay TV. Ana, to para bay bayronon sa eskwelahan, to pay palitonong bugas. Tiguman na. Kay madaot ka nagsigi kag palit og slat, binuang nang gisulting padersiano, ayaw nagpalit ana kay nagbinuang ra nang pariana. O kinsa maroy nagbinuang, kanang imong hunahuna o kining ato dinhing misa. O napalit dayog slat kung nituo ka nga makaayo na kay pulong nas Ginoo, invitasyon nas Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria do na siya virginity. Hibaw kita nga ang virginity physical mawagtang gina kon mga naka, pero ang mahal nga Birhen, be it done to me according to your word. Mao na nagpabilin siyang Birhen bisan pag nanganak. Ano man, ang Ginoo man say nagbuhat sa virginity. Dili man tiguba sa virginity ang Ginoo. Mao nang Birhen gyud si Maria ug ulay hangtod gyud sa iyang pagbalik ngadto sa langit. Kay nagsunod mas Ginoo. Sige, atong i-check pila nay atong halin sa atong SBF Bank as of yesterday niabot nag 37,278 atong halin, na apay 22,722 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. O gusto mong makakuhag daghan dinis kalibutan, ala paggahin mo 500 pesos
ipalit dayog slat karon. Makakuha gid mo og daghan. Pasabot, daghanon sa Ginoo ang kalampusan sa inyong mga paningkamot. Binuang ba ni? I-check lang sa kamatuoran. Check up pa ang tanang na malit og slots kung naabay nagkalisod karon. Basta ni palit nga bungas kalipay. Kaya matod palagi sa Ginoo, pinaaging San Pablo, God loves a cheerful giver. Ang ato sang special slot, CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, para ni karon naka-feeding na ta. Na-report na ko nga lipay ko no kayo ang mga naka-feeding na ba mo? Mga teachers, naka-feeding na mo? Wala pa. Ang lipay ko no taon kayong mga bata sa atong elementary, kay doon na naka-feeding sa atong elementary. So nahalina na sad ta og 1,559 sa CTUMM, naapay 68,441 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gini. Gusto sad mo nga naamoy Transforming Union with Jesus and Mama Mary? Gahinilag 100 pesos karong adlaw niya or karong simanaha, baka niya ipadala diri, matransform na ng inyong kinabuhi. Kanindot ana, kadako anang grasya. Unya, tinuod ba? I-check sa reality. Tanawa ang mga tao nga nagsigig buhat niini, unsa may nahitabo silang kinabuhi, miserable ba or wala? Tanawa sad ang mga tao nga wa mo buhat ani, wa gyud mamalit og slot, siging tigom. Tanawa unsay nahitabo sad sa ilang kinabuhi, malinawon ba, malipayon ba? Kana i-check. Sa dihang giakyos ni kisananang kuan sa KOJC kanang ilang attorney si Torion ba to? Torion Pledo. Na siya giakyos days ago nga naglungag na kuno ang mga pulis dito sa ilang lugar. Naglungag. Nireact sad si kanang head kanang General Torre. Kani ako ning gitan-aw social media, nireact sad nga dili na tinuod, kadali rang himuon ana. Ako sa akong kuan, sa akong cellphone, pwede ko makahimog ingon ana. Fake news na ang gibutan niya. Ingon dayon story pakuan papamatud magdaditog media men dito sa kuan lugar, tan-aw na to, i-check na to pagdag mga media men. Atong niaging adlaw kita sa Cospost, pertindaghan ng media dito, ABS-CBN, GMA, unsa pa to, basta daghang engkoyog si General Torres, si katong attorney. Pag-abot ito, babag na yung pulis, mga pulis, babag na. Kaya siya, hay namas Torre, hay namas General Torre, sige pangita si Attorney Torion, sige nga rin na, ato na ng check upon diya Sulod, gibabagan yun, sige sila liso-liso, sige sila tuyok-tuyok, paningot na sila mayog, mga media, babagan gis pulis, di yun pasudlon sa lugar nga gusto nilang sudlon aron ipaprove sa media nga naagoy lungag nga gihimo. Og way lungag batud pa ni Attorney Torion, og wa diha mo maglungag. Makita sa social media, makita sa atong mga media men, wa gyud pasudlas mga pulis nga karon kinsa may nagamit og tawhanom kaalam ang mga pulis or head sa pulis, kaya luoy man to kay mga pulis, gasige ra magduko ingon ana, di man gyud mo tingog bisag unsa, di gyud mo tingog, murag sila mga manikin nga kanang murag mga robot ba nga mo ana lang mo sira nya, di gyud magtingog. Sige hag picture ang ilang mga ngan nadugay, giisa na nilang ilang kanang ilang ali-ali haron di na mga kita ilang mga naong nangauwaw sila nga makita ilangan. Di sa nila pasudlon ang lawyer sa KOJC nya, sila nga dili taga KOJC, sila na nibabag sa lugar, di nila pasudlon aron mapruibahan sigon sa challenge sa ilang general nga naa didtoy lungag. Hangtod karon wa gid na mapruibahi, gasige lag duwa ang ilang mga rason
Amot na prubahan na baka karon o namsag ko nakakita. Diha na ko nakita ba ato ning mga kaigsuonan, ato ning mga nag-alagad sa katilingban, ang lawyer tig-pruybas kamatuoran pinaagi sa atong balaod, ang mga pulis tig-implementar sa balaod. Nag-abot sila nga atong gisuhulan, naggasto ta ani nila dagko kay kwarta karon, dagko kay kwarta atong na-spend karon para ani nila apan ilatang ilad-ilaron sa tinuod nga kamatuoran. Nganuman bunga na ni sa kaalam nga tawhanon, bunga na ni sa pagkaway Ginoo sa kasing-kasing niining mga tawhana. O kinsa may gakupot sa Ginoo, kadto ra gyung dili mahadlok sa kamatuoran. The truth will set you free, matud pa ni Kristo. Kinsay wa magkupot sa kamatuoran, kadtong mahadlok sa kamatuoran. Katapusang lingi sa imong tupad ing na okay ra kag nganlag batignaw. Na okay ra kag nganlag batignaw. Wala na. Manindog na ta, mga gwapo o gwapa.